Kung naay ipanghatag nga kaayuhan sama ng kwarta o bugas, unsa may gusto nimo, mauwahi ka o maguna? Gilingi ay mong tupad. Ing nagnaaro ipanghatag sa Father, bisag tag 1,000 lang para sa umaabot nga leksyon. Bisag tag 1,000 lang. Ang sa may gusto nimo, maulahi ka o mauna? Mauna. Mauna, mga igsoon, si Kristo pirmi gining maghatag o grasya. Dili lang grasya nga kalibutanon, grasya gyud nga langitnon. Pero ang iyang requirement, kinahanglan ta mo trabaho. Sige karon, kung trabahoonon ang himuon, unsa may gusto ninyo, mag-una mo o maulahi? Kanabang paglimpyo anang kanal, paghimo anang mga magguna, maglimpyo anang mga lugar silingan, unsa may gusto ninyo, mauna o maulahi? Oh, una good taon. Ulahi gyud. Mo na itong batasan. Mo na gipakita ni Kristo sa atong ebanghelyo karon ang iyang pamaagi. Kung nahitabo patingali nga kanis Kristo, karon ni siya nahitabo ang iyang gibuhat, murag nakiha na gini siyag unfair labor practice. Oh, sunan ka na ang nagtrabaho go sa kauras, pariharag sohol sa nagtrabaho siyam kauras. Ganahan mo na. Ang nagtrabaho sugod alas 5 buntag hangtod alas 6 sa gabi, pariharag sohol sa nagtrabaho alas 5 hapon kutob alas 6. Unfair labor practice. I-prorate gina siya. Kwintahon gina tagpila ang oras nya. Kung ikaw ni trabaho kag usa ka oras, balik kag usa ka oras. Ganong silduhan magag usa ka adlaw nga usa ra man ka oras imong trabaho? Unfair. Ngiling nga imong tupad na, di ba unfair? Oo na. Diri sa atong unang pagbasa, giklaro gina ni Propeta Isaías, ang Ginoo iya ginang giklaro, ang akong pamaagi lahi sa inyong pamaagi. Ang akong panghuna-huna layo kaayo ikumparar sa inyong panghuna-huna. Habog ra kaayo, mura og langit og yuta ang distansya. Di gyud mag-abot. Pero hay may mas maayo ang pamaagis Ginoo o ang ato rong pamaagi sa labor code? Kusga. Sumusugot ra gyud mo, sweldohan mo og parihara sa katong nagtrabaho gamay. Kamo perti ninyong overtime, yawa na mo'y overtime pay kay parihara mo og sweldo atong wa mag-overtime. Sugot mo ana, dili. Perti manggay natong paningkamot o pang-apply abroad. Aron madako-dako ang sweldo. Hastang lisura, no? Mo abroad ka ba? Ato ka UK, ato ka US. Niyang imong sweldo, pariharas Pilipinas. Okay mo na. O na, dili dayon. Ingon mo, pamaagis Ginoo. O na, doon na tayo gitawag og discrimination dinhi sa atong pagpanrabaho sa kalibutan. Og mo trabaho ka dito gawas, US, UK, Singapore, Japan, mas dako kag sweldo kaysa anhi kas Pilipinas. Pero maora gud nang lawasa imong gigamit, maora sa nang utoka imong gigamit, maora sa nang kahagua ang imong gigamit. Pero ang imong sweldo gamay kun anhi dinhi. Luoy kay ba nga mo abroad usa ko aron maarang-arang akong kahimtang kay anha lang gyud ko sa Pilipinas magtrabaho, wa gyud ayo. Mao man ay prinsipyos kasagaran. Imong tupad lingi ay na papilion ka adto ka mo trabaho sa Amerika og dinhi asa ka. Ingna papilion ka ba adto ka sa Amerika mo trabaho o dinhi asa man ka? Og naa gyud ba? Naa gyud nang opportunity ha.
Oh, biyaan oy. Hasta kung mga anak gagmay, biyaan ang mga dagko nga mga responsibilidad, biyaan kay para lang gyud maka-abroad. Muna resulta daghan in taon kaayong nagmingaw nga mga anak, daghan kaayong nagmingaw nga mga bana, nagmingaw nga mga asawa, hangtod giilis-ilisa na lagpanagsa. Aron mawa ang mga kamingaw. May pangpari, wa gyud mingaw-mingaw be. Ako papilion sa ko, asa ko gusto magpari, Pilipinas o adtos Amerika. Giing nako. Ing nako. Oh, anhi ko dinhi. Ganahan kay ko dinhi. Kay bisag minus ang kolekta, daghan mang manimba. Oh, di ba? dito dako ang kolekta pero jutay ang musimba. Sayon ra na analyson. Ngano man, mas sa Ginoo mga igsoon, mas importante ang trabaho kaysa sweldo. Timan ha? Mas importante ang trabaho kaysa sweldo. Ngano man, ang iyang hukom kanus ata niya hukman nga maayo ta o dili nga pagkatao base sa atong trabaho. Muna importante ang trabaho kaysa sweldo. Unsa may gamito nimo sa pagtrabaho? Kamot, baba, mata, dunggan, imong health, di ba? Mao man imong gamito sa pagtrabaho. Beko na be. Tistingan na to. Sugot ka, swelduhan ka og tag 10,000 ang semana. Pero paralyzed ka. Kanang 10,000 gamito na sa imong therapy, sa imong maintenance. Ana, sugot ka. Oh, tanawa, lingo na mo. Sige, himo na tong 15,000 pero stage 4 cancer ka. Ang imong 15,000 para na sa imong chemotherapy o sa imong mga tambal. Sugot ka? Oh, dili man lagi. Mao na kining atong health, kining atong lawas, dili ni kabayran og sapi. Ang imong pananaw dili na kabayrag sapi, mo na imong gigamit sa pagtrabaho. Kining akong kamot nga nagsinyas-sinyas, di ni kabayrag sapi nga makalihok ni. Why millions or billions nga makapalihok ani kung maigo ko sa stroke. Bisan pag bilyonaryo ka, ana ginang kamot nimo. Agas gina imong laway. Magdayapir gyud ka kay di nakakapugong sa imong mga discharge diya sa imong mga hugaw. Oh. Lingay mong tupad. Yung natagaan ti kag 1 million, ma-half body paralyzed ka. Okay ka? Ing na. Mahurot na lang ng imong 1 million, di ginakapauli sa imong lawas. Noy, kana lang usa ka tikang nimo, kanang pagpaso na mo dito padong dire. Ako nakapasok ko gigaspultahan padong dire, mahal na kay nagbayad oy. Mahal kay nagbayad. Pangita mo dihag na stroke nga na paralyze nga inig makalakaw siya padong dire. Imagine pila ka buok doktor siyang gibayran ana, pila ka buok occupational therapist siyang gibayran, pila ka buok tambal ang nahurot. Una na makalakaw padong dire, di pagidtarong pakalakaw, ana pagyod, ana. Oh. Sunala mo ana. Nga inyo lang ang ibaylog sweldo, ayaw pag tinarong mong trabaho, duko lagi mo diya. Bebe, ang problema karon, kinsay imong employer? Kinsay imong employer? Ang Ginoo o ang demonyo? Ilhana nimo, kung demonyo gani ang imong employer, magsigi kag hunahunag sweldo. Pero Ginoo gani imong employer, magsigi kag kalipay diha sa imong trabaho. May kamong mga anak gani adinhi, hay may nindot ninyo. Trabahos Ginoo o trabahos demonyo? Kusga. Kanang pagsigig computer, kinsa man ang trabaho? Sa Ginoo o sa demonyo? Mga anak, tubag. Kanang pagsigig tanaw ng mga TikTok, mga unsa diya. O, kisa man ang trabaho, sa Ginoo o sa demonyo?
Oh, imo ganin ang buhaton ang imong employer ang demonyo. Kanang pagpanghuga sa inyong gikanan, kanang pagpanglaba, kinsa man ang trabaho? Sa Ginoo o sa demonyo? Oh. Kanang pagkatug og sayo, kinsa man ang sugo? Sa demonyo o sa Ginoo? Kanang pagsimba, kinsa man ang sugo? Sa Ginoo o sa demonyo? Kanang pagpalit og slot, kinsa man ang sugo? Sa Ginoo o sa demonyo? Si Aro, di mo palit og slot, mga demonyo mo eh. Oh, pilarago na atong slot. Tanawa. Kani mailhan maginiki sa mga demonyo ani ba? So aron gid mo malangit, ako mong gitagaan aron og duha ka klase sa slots na ay gitawag og donation slots na asad tay investment slot. Ang donation slot hatag ka dinhi, di na ka mangayo og something in return, di na nimo bawion. Pero kaning investment slot imong ihatag nya, imong bawion sa saktong panahon, iuli na nimo, doon na pagyoy tubo. Mo na investment slot para kita malipay. Pero pulos ni sa Ginoo ha? Pulos ni iyas Ginoo. So ang atong donation slot mao ang Holy Pads kaning para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang slot ani tag 100 pesos. So inighatag nimo 100 para sa Holy Pads, di na ka maghuna-huna nga mobalik ng imong 100. Labi na gyud na itubo. Nga mobalik tingali na in God's way, 100-fold. As of yesterday, ang atong Holy Pads, ang atong halin, niabot na og 34,251 kaslots. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Gusto mong malangit? Naapay 65,749 slots nga available. Nya naapagitay 30 slot challenge para sa Holy Pads, para ning atong donation slots. 30 slot challenge pasabot 3,000 pesos. As of yesterday, doon na nasatay na dawat nga 175 ka 30 slot challenge. So, pakpak gihapon, 175. Indot na kayo nastanan. Nya, ganahan mo aning donation slots o dili? Gusto mo ani, dili? Kusga. Ang di mo tingog, maimpirno. Nara nyo, gustuhan mo ani. Nya, karon sang October 5 to 14, magsaulog ta sa atong segunda patron nga piyesta, Our Lady of the Most Holy Rosary. Nag-budget sa taani, ato lang gipariha sa last year, 2 million ang atong budget. So naa sa tay special slot nga 20,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot para ni sa atong segunda patron nga pista. Ang title ani, Mother Mary's Enriching Graces or MEG or MMEG or MEG. Marag nindot mang MEG siguro. Mother Mary's Enriching Graces. Gikan karon hangtod ra ni sa October 14. Kani siya mga trabaho ni nga Dios non kaning pagpamalit og slots. Trabaho ni nga Dios non. Mao ginatiman ininyo. Ang dili pagpamalit og slot kanang pagsigig tigom yod trabaho nas demonyo. Bahala mo diya. Kaya unsa may sugo ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Naingon day siya pagtigom. Ang iyanong gisulti pagtigom og bahandi didto sa langit dili dinhi siyuta. Mo na isugos Ginoo, pero ang yawa pagtigom og bahandi dinhi gyud siyuta. Imo na ning tanang gingharian, imo na ning tanang gahom, ihatag ko ninimo, muluhod lang kas akong atubangan. Mo na gisulti siyawa ngadtong Kristo. Hilo mo diya. Nakaron diya sa laing slot
investment slots. Kani ganahan kay mo ani kay iuli man ninyo na pag 25% interest rate per annum. Sa maning nga slot ang sa to sa to title ato DSAP, Divine Solutions and Prosperity. Tagpila man ang atong per slot? 500,000 per slot. Mana siya? Pila raman kabuk atong slots nga available? 140 slots. Kay ato ning og mahalin ni tanan ibayad nato anang yuta diha sa kilid. Pila naman ka slots ang gisaad karon ni pledge. Pledges lang o sa atong ipangdawat. Pero pwede na sad og ilan ang isubmit ang ilang 500,000 per slot. Doon na natay nadawat nga 27 pledges. Pakpak, salamat sa ni-pledge. So 113 slots na lang ang available. Nga ato ning gitarget nga ang mga pledges nga atong dawaton kutubra karong September 30. Inighuman aning September 30, i-close na nato ang mga pledges niya mahurot manig sa dili ato nang i-process ang pagkuha sa mga investments. Na naman ang atong investment agreement niya kung kamong mga interested labi na kamong ni pledge o gusto mo mangayog kopya sa atong investment agreement, pangayo lang mo gikan sa atong opisina or gikan aning atong mga sekretaris, si Bernardo Jacobi atong head sa finance, si Remedios Ocaba atong secretary, or si Hinara Laborte atong head sa accounting, atong treasurer, or si Idna Barosa. Pangayo lang mo nilag kopya sa atong investment agreement aron ato na nang i-process. Pero kutob rata karong September 30 mudawat og mga pledges aron makapangita taglaing paagi kung dili gyud ni mahurot. So pledge na mo ha. Tag 500,000 ra na. Wa mo kahibaw nga kausara na ninyo ibaligya ang inyong balay, mahali na og 500,000. Labi na mong nayarang-arang og balay. Og dili sad kayo kana inyong mga sakyanan ibaligya lang usa na nya mahurot na natanan og kahalin ipalit dayon dire ana. Unsa may ibalik sa Ginoo ninyo, dili 25%. Kaning 25% per annum, duwa-duwa ra gining ato, pero sa Ginoo 100-fold. Pila man ang 100-fold? Pila na ka percent ang 100-fold? Kana bang pilo-piloog ka 100 ang imong gihatag? Dili na 100%. Kaya ang 100% madoble ra man ang imong gihatag. Pero pilo-piloon og ka 100 times, pila man na ka percent? Computer. Di lagi mo kamao. Akong paminaw, murag 10,000% na siya per annum. 10,000%. Muna sa mga manggihatagon. Unsa may ihatag sa Ginoo nato, espirituhanon o lawasnon nga mga grasya. Matod pa niya, kinsa tong muhatag sa way pagpangayog bayad ang akong amahan nga nagtan-aw kaninyo, muhatag ninyo sa gatusan kapilo sa inyong gihatag dinhi nya plus pagyod kinabuhing way katapusan didto sa langit. Kining maong saad gipamatud-an ni San Pablo diri sa atong unang ikaduhang pagbasa nga niingon si San Pablo, palabihon nako nga mawa ko aning kalibutan na og motipo nakos Ginoo. Apan kay niya paman ko dinhi, palabihon nako, himuon nako ang tanan sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kutob sa akong mahimo. Nga matod pa ni San Pablo, ang kinabuhi para niya mao si Kristo. Mao ang pagtuman sa sugo ni Kristo. Ug ang kamatayon mao nay gitawag og ginansya kay matipo na manggisyas Ginoo. Pero magsigit tagtigo maning kwarta, ang suhol gyud, ang sweldo gyud mo yatong ato gyung tan-awon, dili ang pagtrabaho nga mao ang pag-alagad sa atong isigkatawo, ang maatong mada mao ang
yawa dinhi aning kalibutana ug mahimot ang iwit didto sa gingharias langit. Matod pa ni Kristo, daghan rong naguna apan naulahi, daghang naulahi mahiuna. Kamo sige mong paminaw dinhi, dugay na kay mong sigig paminaw aning atong sigig hatag pabaligyag slat, nagpalibagbag lang kasagaran di gyud maminaw. Nya naay makadungog karong adlaw, hala na day slat si Father, mopalit dayon. Malangit dayon to siya. Pero ikaw nga nagsigig paminaw nya, sige ka, unya na lang, unya na lang, unya na lang, mamatay. So pag-ingaw sa Ginoo, asa man ka, sa musod ako sa langit nyor, unya na lang, unya na lang. Nus aman nyor, unya na lang, diha lang sa kas impierno, unya na lang, sunod na lang. No? Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, kanus amang ka mo palit og slat. Pangutan Nya may gani, unya na lang, sala, bantay ka na. Bantay ka sa Ginoo ana. Palit dayon. Sige, manindog na ta katong mo palit.